Mayong pagabot kaniyong tanan mga igsoon. Welcome sa atong midweek nga panagkatigom. Kung haom sa inyong kahimtang, mahimong manindog ta og atong daygon si Jehova pinag-usa ka nindot kayong awit nga maong awit numero 3. Ang uluhan, among kusog, paglaom og pagsalig nga gibase sa Proverbio kapitulo 14 bersikulo 26. Human sa awit makapabilin mo sa pagtindog alang sa pangbukas nga pagampo. Song number 3. Sa makausapa, malipayong pag-abot kaninyo, mga igsoon. Unsa kay itudlo kanato ni Jehova sa atong midweek meeting karon? Bueno, mibati ka ba usahay nga dili ka takos sa usa ka assignment? Bueno mo nay gibati ni Moises kaniadto og makakaton ta karon kung sa unsang pagi gitabangan o gipalig-on siya ni Jehova. Samtang konsiderahon nato ang ilang panag-istoryahanay diya sa seksyon nga bahandi gikan sa pulong sa Dios. Sa Kristohanong pagkinabuhi, atong masayran kung unsaon nato paggamit ang sampol nga mga presentasyon o sa pagipod ta makasangyaw nga may kaisog. O siguradong nangandam mo og makapadasig nga mga komento alang sa pagtuon nato sa korigasyon sa Biblia nga maghisgot sa katapusang mga adlaw ni Hesus sa dihang nakauban pa niya iyang mga apostoles o na pa siya mamatay. Bueno, naginhaminam nata nga makadungog sa inyong mga komento o sa mga presentasyon o nangandam nato nga makaigsunan sa ilang mga bahin.
Karon natong tawgon si Brother Mark Jason Orain samtang yang hisgutan ng uluhan, tabangan ti ka sa imong pagsulti. Palihog, Brother Orain. Kinsa ninyo mga igsuon ang di nabadutlag kahadlok o kakulba nga mudawat sa usa ka assignment. Sigurado nga wa dinhi. Kay kitang tanan baguhan man o dugay na sa pag-alagad bisag matawag nag-eksperyensyado, madutlan gihapon sa kakulba nga mudawat sa usa ka assignment. Labi na kung ang usa ka assignment naglangkit og pagpanulti o pagpanudlo, speaking assignment. Si Moises nga usa ka eksperyensyado o dugay ng alagad ni Jehova, mibati po siya gingon ni ana, nadutlan po siya. Dutlan siya sa kahadlok nga mudawat sa usa ka assignment. Ngano kaha? Atong matikdan dinhi sa Exodo 4:10 kung nganong mibati og kahadlok si Moises. Exodo 4:10. Matod niya, pasilo ako Jehova, dili ko larinong musulti. Unsa pa iyang rason? Hinay kong musulti ug hinay akong dila. Kung inyo mamatikdan mga igsoon diha sa footnote, kaning giingon dinhi nga dili larinong musulti. Nagpasapot tayo sa bugat iyang baba. Mog di maukab iyang baba sa iyang assignment nga musulti ngadto kang paraon. Kung magisgot pud ta bahin kang paraon, normal lang nga mobatig kahadlok si Moises kay si paraon usa ka gamhanan kaayong magmamando niadtong panahon na. Unya, giisip pud siya nga buhing Dios sa mga Ehiptohanon. Gani kung inyo makita diha sa artwork or diha sa inyohang workbook pod, na picture diha ni paraon, nagsuot siya korona. Unya diha sa iyang korona dunay kinulit nga kobra diha sa agtang. Nya posisyon sa kobra, andam na nga motusik. So nagpakita dai na nga kadtong makakita kang paraon nga naana nga simbolo, nagpasabot nga dali ra kaayo niyang pildihon ang mga kaaway. So normal lang nga mobatig kahadlok si Moises. Unsa may ato nakatunan ni ini nga bersikulo mga igsoon. Tungod sa kahadlok sa 13 miingon si Moises nga Jehova lahi na lay ipadala. Balibad siya. So may ato makatunan. Kung mag-focus data sa atong limitasyon, sa atong mga kakulangan, plus mag-focus ta sa atong audience, unya sa atong assignment, mo resultag kahadlok. Panalitan diha sa kongregasyon, makasaranganon man ta usahay sa atong mga limitasyon. Pero kung mag-focus ta pag-ayo, di man ko kamao. Unya, pasig kansawan ko sa mga igsuon, panalitan sa pagkomento. Di man ko kamaong mo komento, nya maulaw mo ko sa mga igsuon. Nag-focus sa limitasyon, nag-focus sa audience, equals dili na lang mo komento. So kahadlok. Lain pa. Basin ang ulo sa pamilya mahadlok nga modumalag family worship. Assignment na siya nga gihatag ni Jehova so ka January 2009. Nagunahon na siguro ang ulo sa pamilya nga di man ko larino manudlo. So kaugalingon, limitasyon. Ang audience, asawag mga anak. Mas bright man akong anak ug asawa, mag-personal study na lang sila. So equals wala nahitabo nga assignment. Unsa pa mga igsuon? Maulaw batang mo musangyaw? Labi na kay gihuna-huna nato nga maulawon man kaayo ko. Nako'y limitasyon, di ko la rin yung musulti. Plus ang audience, sa among teritoryo, kay mga profesional, niya mga nailang mga intelihenteng tao, di na lang kumusangyaw. So ato nakatunan din yung mga igsoon, Exodo 4:13, kung mag-focus dito sa atong limitasyon, plus mag-focus ta sa ato unyang audience, dili ta makaarang sa pagbuhat sa assignment. Pero, normal lang ang pagbati ingong taong dili hingpit. Nakasabot si Jehova. Bisan nahibalo si Jehobang daan sa limitasyon ni Moises, gigamit niya pananglitan. Exodo 4:11 ug 12, atong makatunan nga nagpasalig si Jehova nga tabangan ta ka Moises. Bisan pag naa kay ingon ana nga limitasyon, gigamit ta ka kay tabangan pud ta ka aron molampo sa maong assignment. Unsa may atong makatunan din nga teksto, matikdi ang ekspresyon nga kinsa may naghatag og baba sa tao. Murag gi-remind ni Jehova si Moises nga, di ba Moises na kay baba? Oh, naa. Ako'y naghimo ana. Nagani ko'y gahom nga himuon akong amang ang usa ka tao. Mahimo pud nako nga himuon ta kang larino, makasulti na kang daan. So nindot kaayo si Jehova mo palig-on kang Moises no. Makasulti na makang daan, ang imo lang limitasyon nga imong giingon, dili ka larinong mosulti. Tabangan ti ka. Unsa may tabang nga gihatag ni Jehova?
Sa atong panahon karon dunay tabang ug pagtudlo nga gihimo si Jehova. Pinaagig mga pagbansay. Sa atong kongregasyon, ang midweek nga tigom nga sama niini, tabangan ta nga mahimong larinong manulti. Pero nganong tagaan maghihapon tagbahin bisag doon natay limitasyon. Kay doon natay potensyal. Nga mulampos ta sa paghimo ni ana. Pananglitan, PSS, tudluan ta ni ana. Ug sa SKE, ug sa mga ansyano doon ay KMS ug ICE, aron nga mahimong larinong manulti bisan pa sa mga limitasyon. Pahimuslan nato ng tanan mga igsuon kay makatabang na aron mahimo tang mulampos sa pagtuman sa atong mga assignment. Maayo nga modest ta sa atong mga limitasyon, pero dili pod maayo nga mag-focus ta pag-ayo sa kun unsay atong limitasyon. Mag-focus ta sa tabang ni Jehova ang iyang training nga gihatag sa atong organisasyon. Unsa pang tabang nga gihatag ni Jehova ngadto kang Moises? Pananglitan dinhi sa Exodo 4:14 ug 15. Dunay gigamit si Jehova nga usa ka alagad matud ni Jehova. Si Aaron nga libihanon. Nya ingon si Jehova, nasayod ko nga maayo siyang musulti. Eksperensyado, maayong musulti si Aaron. Nya matik di ingon si Jehova, nagpaingon na siya dinhi. So inana ka andam si Jehova mutabang sa usa ka tawo, na andam na niya daan ang mutabang nato di ang mahimo tag assignment. Unya si Aaron maayong manulti, eksperensyado. Nya sa bahin po ni Aaron, ingon si Jehova, malipay gyud sa inig kakita nimo. Willing pud siyang mo train kang Moises. Unsa may atong makatunan ni ana mga igsuon? Sa kongregasyon doon na po'y samag mga Aaron nga mga igsuon. Maayo pong manulti, eksperensyado. Larino silang musulti. Dili ta angay maulo nga moduol dai nila. Kay nga naman, ang ilang eksperyensya, ang ilang ikahatag nga sugyot, dako kay tabang nato, aron mahimo pud nato atong mga assignment. Pananglitan, kung bahin sa pagkomento nga atong gisgutan ganina, kung maugi atong struggle, sukad pa sa una o maulaw ta mo komento, pwede man tang moduol advance sa conductor sa mga pagtuon. Magpatabang ta kung unsa ang pag-andam og direct nga mga tubag, o pwede po tang magpatabang nila kung unsa ang pag-andam og tubag nga applicational. So samag ni duol ta, nagpatabang ta sa samang mga Aaron. Kung pananglitan, kung hatagan tagbahin, pakigpulong ba o kaha presentasyon o uban pang bahin din sa plataporma, pwede po tang moduol sa mga larinong manulti o eksperyensyadong mga igsuon, mga samag Aaron sa atong kongregasyon, panidi ang ilahang paagi. Kung sa pagdumala og family worship, pwede po mang-invite og eksperyensyadong ulo sa pamilya, panidi ang paagi, pangayog sugyot. Maupod sa atong pagsangyaw. Labi na karon nga virtual or online atong pagsangyaw, bakikawan ta, pero pwede tang mangimbitar og uban nga mo partner nato online, nga panid-an po nato ilang paagi. Sama na sila Aaron sa kongregasyon nga makatabang nga gigamit ni Jehova nga makatabang natong malampos ang atong mga assignment. Dinhi sa atong workbook mga igsuon, doon ay pangutana. Kanang duol sa picture nga nakigatubang sa korte. May pangutana nga, sa unsang paagi gitabangan ko ni Jehova nga makapadayon sa ministeryo o sa ubang mga assignment bisan sa kalisdanan. Inyo matikdan ang pulong gitabangan. So nahitabo na, past tense. So gitudloan ta ani nga pamalandongon nato kung giunsa ta pagtabang kaniadto sa atong mga assignment. Milampos ka sa imuhang presentation, sa imuhang pakigpulong o sa ubang mga assignment, pagsangyaw bisag gikulbaan. Gitabangan ka ni Jehova atong panahona. Pero kung wala pa kay mapamalandong, wala kay madumduman, gidasig ka namo, gidasig nga sulay, dawata ang bisan unsang assignment nga ihatag ni Jehova. Og testingi, imog yung makita nga si Jehova motudlo nimo kung unsaon pagsulti. Salamat kayo, Brother Mark Jason Orain, sa maong makapaligon kayo nga pagkapresentar sa maong bahin. Karon siguradong naginaminam na mong mupaambit sa inyong nakatunan sa pagbasa sa Biblia nining si Manaha diya sa Exodo Kapitulo 4 ug 5. Atong tawgon si Brother Jerel Pascual nga maoy modumalan ini sa pagpangitag espiritual nga bahandi. Palihog, Brother Pascual. Ni anata karon sa bahin sa pagpangitag espiritual nga bahandi.
malagmit kamong tanan, naginamninam na nga ipaambit ang inyong mga research, inandam nga mga komento, mga personal lang mga ekspresyon, nga mo imutabang ka nato aron ipasiugda ang mga hinungdanong mga punto nga gustong itudlo ni Jehova kanato karon yan nining semanahuna nga gikutlo kana sa Exodo kapitulo 4 hangtod 5. Para sa pagsugod, bago nato tubagon ang unang pangutana, mo hangyo tag mo voluntaryo sa unang nga mubasa sa unang teksto nato karon. Si Sister Orain. Karon, didto sa dalan sa balay abtanan, si Jehova nagpakita kaniya og buot mo patay niya. Sa ulahi si Zipora nagkuhaghait nga bato ug nagtuli sa iyang anak ug nagbutang sa panit diha sa tiil niya ug miingon, kay ikaw usa ka pamanhunon sa dugo alang kanako. Busa gipalakaw siya sa Dios. Niadtong tungura, miingon si Zipora, usa ka pamanhunon sa dugo tungod sa pagtuli. Daghang salamat. Karon ang pangutana mao, ngano kahang gitawag ni Sipora si Jehova nga pamanhunon sa dugo? Igsoon ko kilya. Ang pagtuli ni Zipora sa iyang anak, nagpailato siya sa iyang relasyon sa pakigsaad kang Jehova ug giisip to niya nga samag kondisyon sa pagpasakop sa maong pakigsaad. Busa, gitawag niya si Jehova nga usa ka pamanhunon sa dugo kay samag gidawat ni Zipora ang posisyon sa usa ka asawa diha sa pakigsaad sa pagtuli nga si Jehova nga Dios mao ang bana. Daghang salamat sa maong pagpatinaw. Dunay kadugang si Sister Mipa. Nakadaig ko sa kaigmat ni Zipora sa pagsunod sa kinahanglan ni Jehova. Naghatag siya maayong panig-ingnan sa Kristohanong mga kababayan ron nga sila doon na po'y dakong papel sa pagsunod sa mga kahikayan sulod sa kongregasyon ug sa sulod sa panimalay dako po dag ilang matabang aron masiguro nga ang matag miyembro sa pamilya nagsunod yun sa mga suktanan ni Jehova. Daghang salamat sa praktikal nga aplikasyon sa kinaiyan ni Sipora. Igsoong Torres. Na po'y nakatunan din sa pagis paglihok ni Sipora para maluwas din niya iyang anak. Makapalipay dagang mga ginikanan karon nga nagsundog ang Sipora naningkamot sila nga matabangan ug maluwas ang ilang mga anak pag-abot sa paghukom ni Jehova. Nga gibuhat nila kini pinagi silang mayong panigignan sa pag-alagad kang Jehova nang takos kay sila pasalamatan tungod niini. Daghang salamat sa responsibilidad sa mga ginikanan. Karon, klaro na ang maong punto dirita sa ikaduhang teksto. Maghangyo ta sa magboluntaryo sa pagbasa niini. Igsoon nga Ortiga. Apan ang paraon mingon, kinsa ba si Jehova aron sundon nako siya og palakwon ang Israel? Wala gayud ko makaila kang Jehova ug gawas pa dili nako palakwon ang Israel. Daghang salamat. Ang pangutana mao, unsay gipasabot sa paraon dihang miingon siya nga wala siya makaila kang Jehova? Brother Buenavista. Gipakita din nga si Paraon wala niya ilha si Jehova nga usa ka Dios. Gani wala sab niya ilha ang pagkaawtoridad ni Jehova. Giisip niya nga siya mao'y mas labaw nga wala na ilaing alagaran pa. Daghang salamat. Dunay kadugang si Sister nga Simene. Adtong panahon na manggod naa sa kinatayuktukan ang gahom sa Ehipto, mao na nga ang nahuna-hunaan sa paraon political nga may otoridad nga nilabaw pa niya, pero ginahuna-huna niya nga siya na ang pinakalabaw adtong panahon mao na nga dili gyud niya madawat nga naa pay mas molabaw pa niya. Okay, daghang salamat sa pagpatinaw sa mga punto. Karon diri na ta sa ikatulo nga pangutana. Sa pagbasa sa Biblia niining si Manaha, unsang espiritual nga mga bahandi ang imong nakatunan bahin kang Jehova sa ministeryo ug sa uban pa. Igsoon ba rin? Sumala sa Exodo 4:14, nahibalo ng daan si Jehova nga si Aaron ang maayong manulti ug dili si Moises. Pero si Moises gihapon ang iyang gipili ingong iyang tigpamaba. Akong nakatunan dinhi nga gamito ni Jehova ang iyang alagad dili tungod sa iyang abilidad kundi tungod sa maayong mga hiyas niini sama sa pagkabuutan, pagkamuunongon ug pagkamapainubsanon pareho kang Moises.
Salamat sa praktikal nga aplikasyon. Igsuon nga Ortega, Dili sa Exodo 5:15, si Paraon dili maayo ang iyang pagtatar sa mga Israelinhon. Sumala dinhi nganong ingon niini ang imong pagtatar sa imong mga sulugoon. So nagtudlo ni nako imong asano sa kongregasyon dili pabugatan, tagdon pag-ayo o trataron pag-ayo ang mga igsuon, pakitaan sila og tinuod nga gugma. Kay nining bahina ipakita nako nga wala nako gisundog ang paagi sa pagtatar ni Paraon nga gisgutan sa Biblia. daghang salamat sa imong praktikal nga aplikasyon sa imong kaugalingon. Brother Labajo. Diri sa Exodo 4:21, sa dihang hapit na mulakaw si Moises padulong sa Ehipto. Gipahinumduman siya ni Jehova nga gitagaan siya gahom ni Jehova nga muhimog milagro at ubangan sa Paraon. Muna nga ipikto kang Moises nakahatang sa iya og kadasig nga himo ng iyang assignment bisag lisod kaayo. Muna sa akong bahin nadasig ko ani nga himuon ang akong ministeryo nga bugos patungod kay si Jehova mo'y nagpaluyo niini nga buluhaton. Okay. Daghang salamat sa pag-aplikar kana sa ministeryo. Sigsoong Mapanaw. Diri sa Exodo 4:31 nakita nako dinhi nga sa dihang kita mo tabang sa maigsoon nga naluya sa espiritual, maayo di ay nga atong ipabati kaniya kung sa unsang paagi sila gipabilhan o gihigugman ni Jehova sama sa mga Israelita nga sa dihang ilang nadunggan nga nakita ni Jehova ang ilang pag-antos, mipalihok kini kanila nga miyukbo og mihapa kang Jehova. Daghang salamat. Igsoong Barin. Na apresar na ako ang pagka-tactful ni Moises dihang nakig-estorya siya kang Paraon. Dili siya demanding. Sa Exodo 5:3 migamit siya sa pulong nga palihog. Akong nakatunan dinhi nga bisag confidenta sa atong iestorya kinahanglan gihapon nga isulti nato kini sa buotan nga paagi sama kang Moises. Daghang salamat. Dunay pa ikadugang si Sister Mipa. Dinhi sa 5:19 hangtod 20, mamatikdan nato nga dihay dakong kausaban sa tinamdan sa mga Israelinhon. Gidawat nila sa sinugdan ang mga pamatuod ni Moises, pero sa dihang nakasinatigisod nga mga kahimtang sa pagtrabaho ubos sa sugo ni Paraon, sila mireklamo batok kaniya. Nagpaalinggat ni nako nga angay kong musunod sa mga direksyon ni Jehova, dili lang sa sayon o haruhay nga mga kahimtang, kundi bisan sa lisod nga mga sitwasyon ug likayan ang pasigigreklamo. Okay. Daghang salamat. Daghang salamat kayo mga igsuon sa inyong makapadasig o makapalig-on nga mga komento nga mao'y nakatabang kanato nga mas muduol pa sa atong relasyon sa Dios nga Jehova. Daghang salamat. Salamat po kayo, Brother Pascual, o kaninyong mga igsuon sa inyong makapadasig kay nga mga komento. Nindot ang mga aplikasyon nga inyong giisgutan. Pino kini nga seksyon tapuson pinagig pagbasa sa Biblia. Munang sundan nato karon sa ato mga Biblia si Brother BG de Binagracia samtang iyang basahon ang Exodo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 17. Atong tanawon siya og makapainteres tungod kay first time niyang mohatag og asibuhano nga bahin. Ato siyang tanawon. Si Moises mitubag, apan unsaon man kung dili sila motuo o maminaw nako ug muingon sila, si Jehova wala magpakita kanimo. Si Jehova miingon kaniya, unsa nang imong gigunitan? Siya mitubag, sungkod. Ang Dios miingon, iitsa kana sa yuta. Busa iya kining giitsa, og nahimo kining bitin, og si Moises nagpalayo niini. Karon si Jehova miingon kang Moises, guniti ang ikog ni ana. Busa gigunita niya kini, og nahimo kining sungkod. Dayon ng Dios miingon, pinaagi niini, mutuo sila nga si Jehova nga Dios sa ilang mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob, nagpakita kanimo. Unya si Jehova miingon kaniya, palihog, isuksok ang imong kamot sa itaas nga pilo sa imong bisti. Busa gisuksok niya ang iyang kamot sa pilo sa iyang bisti, paghulbot niya sa iyang kamot, gisanla kini og miputi sa magnibi.
Dayon siya miingon, isulod og balik ang imong kamot sa pilo sa imong bisti. Busa gisulod niya kining balik sa iyang bisti, paghulbot niya sa iyang kamot, naulian na kini. Siya miingon, kung dili sila maminaw nimo o mutuo sa unang ilhanan, nan mutuo na sila sa sunod nga ilhanan. Kung dili gihapon sila mutuo ni ining duha ka ilhanan, o dili gihapon sila mamati nimo, pagkuhag tubig sa suba sa Nilo, og ibukbok kini sa ugang nga yuta. Ug ang tubig nga imong gikuha sa Nilo, mahimong dugo diha sa ugang nga yuta. Karon si Moises miingon kang Jehova, pasaylo ako Jehova, apan dili ko larinong usulti, sukad pa kaniadto, o bisan pa niadtong nakigsulti ka sa imong alagad, kay hinay kong musulti, og hinay ang akong dila. Si Jehova miingon kaniya, kinsa may naghatag og baba sa tao, o kinsa ang may gahom sa paghimo kanilang amang, bungol, tinaw og pananaw, buta, dili ba ako si Jehova? Busa lakaw, og tabangan tika sa imong pagsulti, og tudluan tika kung unsay imong isulti. Apan siya miingon, pasaylo ako Jehova, palihog, lain na lay ipadala. Unya si Jehova, nasuko kang Moises og miingon, dili ba naaman ang imong igsuon nga si Aaron nga libihanon? Nahibalo ko nga maayo siyang musulti, og nagpaingon na siya dinhi aron sugaton ka. Malipay gyud siya, ini kakita niya nimo. Sultihi siya sa akong gisulti kanimo, og ubanan ta mo, samtang makigsulti mo, og tudluan nako sa inyong buhaton. Siya ang makigsulti sa katawhan para nimo, og siya ang imong tigpamakba, og ikaw ang magsilbing Dios kaniya. Dalha kining sungkod, og himua ang mga ilhanang pinaagi niini. Salamat kayo, Brother Dimenegracia, sa imong tinaw o klaro kay nga pagbasa. Nakita namo nga nangandam o nagpractice gyud kapag ayo sa imong bahin. Gihimo nimong buhi ang mga karakter kay mahimong nabati nato ang panagistoryahan ni Moises ug ni Jehova sa paagi sa imuhang pagbasa. Bueno, klaro nga gipadapat nimo ang study number 12 sa atong brochure nga pagpanudlo. Nga nagbasa ka niini sa material nga may emosyon pero wala po nimo pasobrahi. Apan gihimo nimo kini nga madanihon o pinaagig mabination nga paagi. Nindot kayo nga pagkabasa dili ba? Og salamat kayo Brother Dimenegracia sa pagtabang namo kung unsaon kini pagpadapat nga tunanan og hinungdanon kini sa dihang kita magbasa nga dunay emosyon og ipasundayag nato kini aron madani ang atong mamiminaw. Bueno, mapadayon ta karon sa ikaduhang seksyon nga mao ang magmaepektibo sa ministeryo. Bueno nga kining seksyon mga igsoon motabang ni nato aron makuha ang mga ideya kung saan pagi epektibo ta nga manudlo, epektibo ta nga mosangyaw diya sa mga tao diya sa atong teritoryo. Ug doon na tayo tulo ka mga presentasyon nga atong makita karon. Mao ang unang pagpakigistorya, kining pagbalik duaw o pagtuon sa Biblia. Karon gamit ang sample nga pagpakigistorya diya sa atong mga workbook, ipasundayag kanato ni Sister Rebecca Coquilla kauban sa iyang householder nga mao si Sister Señorita Sanchez. Tanawon pod nato karon kung saan pagi madapit nato ang atong mga kaistorya nga mutambong pod sa atong mga panagkatigom. Atong tanawon ang ilang presentasyon. Hello, Marjorie. Hello? Wala si Ate Marge. Na siya gipalit sa market. Kinsa ni? Ay, sorry. Ako di ay si Ate Rebecca Coquilla. Classmate niya sa college sa una. Manghod ka ni Marjorie? Unsay imong ngalan? Ay, oo. Manghod ko niya. Senyorita day akong ngalan. Pero tingting ang akong angga. Lipay kong maila kating. Mangayo ra kog opinyon. Kay wala man si Marge sa imuha na lang. Aw, sige te. Unsa man to? Tungod sa daghang problema karunting, daghan ang nagtuo nga hapit nang matapos kining kalibutana. Unsay imong opinyon? Na, ako pod nagtuo ana ti. Kaysa pagkakaron, nadungagan na pod ang amo ang family problem. Unsa man ni oy, dili na jud malikayan ang mga problema. Tinuod jud ting lisod likayan ang mga problema karon. Pero naitag na sa Biblia nga naghiskod bahin sa atong panahon karon. Paminaw ting samtang akong basahon sa Biblia ang 2 Timoteo 3:1-5 nga tagna. Ingon diri, apan hibiluoy kini,
nga sa katapusang mga adlaw moabot ang kuyaw nga mga panahong lisod sa gubangon. Kay ang mga tawo unya mahigugmaon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kwarta, hambogero, mapahitason, dili masinugtanon sa ginikanan, dili mapasalamaton, dili maunungon, traidor, gahig ulo, garboso kaayo, mahigugmaon sa kalipayan imbis mahigugmaon sa Dios, ug angay kang magpalayo kanila. Sa gibasa nako og sa imong nagdungugting, unsang mga kinaiya ang nakita na nimo karon sa mga tawo? Aw, kasagaran jud ti kaning dili mapasalamaton, traidor ug garbuso kaayo. Husto. Dayon sa verse 1 sa imong napaminawan, kano sa daw mahitabo kining makuyaw nga mga panahon nga lisod sa gubangon? Ingon dito ti sa katapusang mga adlaw. Husto. Hinuon usa lang niting sa daghang tagna nga nagpamatuod nga kita nagkinabuhi na sa katapusang mga adlaw. Dayon matapos kining lisod nga panahon. Pero ting unsa kahay mahitabo pagkahuman sa katapusang mga adlaw? Manawag kog usab para sa tubag ni ining pangutanaha. Sige ti, panawag lang kay interesado pug kumahibalo sa tubag ni ana. Sige, tuod pa na ako'y usa ka tuyo ninyo ni Marjorie. Unsa pa man to te? Gusto na ako kamong imbitahon sa amo ang Bible meeting via Zoom. Sige te, murag interesting po na ba kay himuon sa Zoom? Sige, mag-message ako para sa meeting ID o sa password. Ingna si Marjorie nanawag ko ha. Sige po. Bye! Sige te, bye-bye. Salamat kayo, Sister Rebecca o Sister Senyorita sa inyong presentasyon. Siguradong nakakatunta o nakakuha tag ideya kon unsaon nato paghimo base sa presentasyon nga atong nakita. Bueno ang tunanando sa librong pagpanudlo nagisgot sa kining kaimportante sa pagka-natural. Ipakita nato ni pinagi sa atong linihukan, sa atong pagkumpas o diya sa ekspresyon sa atong mga naong. Pero importante pod nga makita sa uban nga sincero ta og dili ra pod kayo inato ang paagi sa atong pagpagigistorya ngadto kanila. Og sa bahay ni Sister Rebecca, iyan ning gipadapat. Ang pagka-natural ato ning mahimo kon mag-ampo ta kanunay kang Jehova og mangandam ta pag-ayo sa atong mga bahin. Og siguradong mao nay gihimo ni Sister Coquilla tungod sa malampuson nilang bahin. Salamat nimo Sister Rebecca kauban ni Sister Sanchez. Karon gamit ang sample nga presentasyon sa atong workbook bahin sa pagbalikduaw, i-presentar kanato ni Brother Jason Rubio kauban sa iyang householder nga mao si John Aylon Karampatan kining maong bahin. O ilapod tang tabangan kung son sa pagi makatanyag tag mga publikasyon kanang ginagamit nato sa pagtuon sa Biblia. Buino tong tan-awon ang ilang presentasyon. Hello Jan, mayong hapon. Kumusta? Oy Jason, maayong hapon pod. Okay lang ko. Ikaw, kamusta? Okay lang pud ko, salamat. Nanawag ko dyan, aron ha iskutan tong pangutana nga akong gibilin sa miagi. Ang pangutana nga unsay mahitabo human sa katapusang mga adlaw. Nakay ideya ana dyan? Hala, wala baya ko ideya na. Okay lang. Sige atong tan-awon dyan kung unsay giingon sa Biblia. Usa sa mga tagna bahin sa umaabot, mabasa nato sa Pinadayag 21:3 o 4. Mag-share screen ko dyan. Unya, palihog kog basa sa teksto. Nakita na nimo? Kani? Oo, palihog kog basa anang bersikulo 3 o 4. Unya, matik di dyan kung unsay giingon diha nga mahitabo human sa katapusang mga adlaw. Palihog kog basa. Sige. Sa 3, og nakadungog kog kusog nga tingog gikan sa trono og miingon. Tan-awa, ang tulda sa Dios ana uban sa mga tao, og siya mopuyo uban kanila, og sila mahimong iyang katawhan, og ang Dios makig-uban kanila, og iyang pahiran ang matagluha sa ilang mga mata, og ang kamatayon mawala na, og wala na unyay pagbangutan, pagyabaw o kasakit. Ang unang mga butang nangagi na. Salamat. Base sa teksto, nakamatikod ka sa gisaad diha sa Dios nga mahitabo human sa katapusang mga adlaw? Kaning ang kamatayon mawala na? Oo, sakto ka. Wala na'y kamatayon o bisan unsang pag-antos sama sa atong nasinatian karon tungod sa pandemic. Matik di nga giingon diha nga ang unang mga butang nangagi na. Nanduta na, no? Oo. Pero unsay atong buhaton dyan aron makabenepisyo ta sa saad sa Dios?
May isend ko nimo nga link sa libro nga unsay gitudlo kanato sa Biblia. Palihog ko og open. Okay ni, sige. I-click. Nakita nimo? O, nakita na nako. Palihog kog tan-aw diha sa chapter 9 kanang paragraph 15. Makita nimo diha dyan katong atong gisikutan ganiha. Kani. Oh. Oo. Unya next week hisgutan nato na ang paragraph 16 kay gisigutan din ha kon unsay himuon nato aron makabenepisyo sa saad sa Dios. Tawag ko nimo ingon ani gihapon nga oras. Okay ra ba nimo? Sige. Okay ra kay para nako. Sige dyan. Salamat kaayo. Bye. Sige, salamat. Bye. Bueno, salamat kayo, Brother Rubio o Brother Karampatan sa inyong bahin. Bueno, nakakaton ta kung unsaon nga hustong mapailang usa ka teksto dihang magsangyaw og muhimo tag mga pagbalik duaw. Og naobserbahan po nako sa paagi ni Brother Rubio nga iyasang giandam ba ang kasing-kasing sa iyang tagbalay ayha niya gibasa tong teksto. Og mo na gisgutan sa atong study number 2 sa librong Pagpanudlo nga iyan ning gipadapat. Nisok na sa siyag pangutana, unya gilakbitan niya gamay ang usa ka problema, unya solusyon dayon ug paghupay nga atong makita diya sa pulong sa Dios. Nindot kining sundugon maigsoon sa diyang isangyaw, mugsangyaw ta o dihang manudlo ta panahon sa mga tigom. Salamat ninyo mga igsoon sa maong presentasyon. Ang ikatulong presentasyon mo ang pagtuon sa Biblia. Sundan nato si Sister Myra Edson samtang iyang ipresentar kini kanato ngadto sa iyang Bible study nga mao si Sister Maria Rose Favorada. Atong tan-awon ang ilang presentasyon. Salamat sa pagbasa sa Parapuros. Ang pangutana, ingon siya, mutuo ba ka nga naanata sa katapusang mga adlaw? Ug nganong mutuo ka? Oo, te. Matuog yun ko nga nagkinabuhi na ta sa katapusang mga adlaw. Kay daghan naman nga mga tagna sa Biblia ang natuman ron. Sakto. Unya, unsa may mahitabo inig kahuman sa katapusang mga adlaw? Mahitabo ng Armageddon. Husto. Ang question B, ingon siya diri Rose, unsay mahitabo ni adtong musunod kang Jehova ug ni adtong dili musunod niya? Kadtong musunod kang Jehova, maluwas. Pero kadtong dili musunod niya, malaglag. Correct. Unya, unsa may mahitabo sa ubang saad sa Dios? Matuman na pod te. Mahimo ng paraiso ang yuta og wala na pod si Satanas og iyang mga demonyo. Sakto. So, ang pangutana sa paragraph 16, Rose, kay hapit na kaayo ang katapusan, unsay kinahanglan nimong himuon? Ingon din hite, kinahanglan na akong seryosohon ang akong pagtuon sa Biblia. Husto. Tan-aw nato Rose ha, kung giunsa na siya pagpasiugda sa Juan 17:3. Pwedeng basahon ni mo Rose? Sige te. Sa Juan 17:3. Aron ilang mabatunan ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan silang makaila kanimo. Thank you. So unsa nga matang sa kinabuhi ang gisaad ni Jehova? Kinabuhing walay katapusan? Unsay requirement ni Jehova aron mabatunan nimo na nga kinabuhi? Kinahanglang mailhan nako siya. Gusto. Maunang nag-Bible study ka aron mailhan nimo si Jehova og mahibaluan nimo ang iyang requirements. So gawas sa imong pag-Bible study, Rose, unsa pa ang gusto ni Jehova nga imong himuon aron masabtan nimo ang Biblia? Ang tubag ana Rose mabasa nato sa Hebrehanon 10:24 ug 25. Mamalihog na pud ko Rose. Sige. Og huna-hunaon nato ang usag-usa aron magdinasigay sa pagpakita gugma ug sa paghimog maayong mga buhat nga dili pasagdan ang ato mga panagkatigom sama sa nabatasan sa uban. Apan dasigon ng usag-usa, ilabi na gyud samtang makita ninyo ngang adlaw nagkaduol na. Thank you. So unsay dili nato pasagdan o kinahanglan natong tambungan? Ang ato mga panagkatigom te? Husto. Kamatikod ka sa giingon sa last part sa verse 25, Rose. Kanus mas kinahanglan nato nga motambong sa mga tigom? Ingon diri te, ilabi na gyud samtang makita ninyo ngang adlaw nagkaduol na. Sakto. So gusto ni Jehova nga madasig ka Rose ug mahimong lig-on sa dili pa moabot ang Armageddon. Ug na-appreciate ka Rose kay kapila na gud ka nakatambong sa tigom. Wala gyud ko'y rason at May nga dili makatambong kay masayo na gyud ron ang pagtambong tungod sa video conference. So very good kaayo ka Rose. So gawas sa seryosohon nimo or gawas nga seryosohon nimo imong pagtuon sa Biblia, mahimong regular sa pagtambong sa tigom, napa ba gi-expect si Jehova nga imong himuon? Ingon diri sa parapote,
Kung imong nakatunan nga kinahanglan kang muhimog kausaban, ayaw kahadlok sa paghimo ni ana. Unsay pasabot ana, Rose? Nga kinahanglan na akong ipadapat ang akong nakatunan. Husto. Muuyon ba ka, ana? Husto manite, pero usahay feeling nako medyo lisod himuon. Dili ingon ana ka sayon, no? Og kasabot si Jehovah sa imong gibati, Rose. Pero sa imong huna-huna, kaya ka nga tabangan ni Jehovah? Maon no? Kahinumdum ko sa imong istorya ba, bahin sa imong 5 years old nga bata, si Sofia. Ganahan kayo siyang mutabang nimo kung manglaba ka. Kanang kun mo apil-apil siya glaba, Rose, palabhon ba nimo siya og habol or tagaan ra nimo siya panyo nga makusukoso niya? Siyempre, panyo ra kay maura may makaya niya. Ingon ana po si Jehovah, Rose, ang iyang ihatag nga sugo, kanang kabalo siya nga kaya nimo, ug kaya pud kaniyang tabangan. Ug abi nimo, kung permi ka mo tambong sa tigom, mulig-on imong determination nga ipadapat imong nakatunan. Kay dihang masuod na nimo ang maigsuon, mahibal-an nimo nga daghan pud sila gihimong kausaban. Human sa atong study, mag-send ko nimo link sa mga video sa interview sa mga igsuon nga naghimog kausaban sa ilang kinabuhi. Sige te. Sige, padayon ta sa sunod para po. Salamat kayo, Sister Itson o Sister Faburada. Bueno, maayo kayong pagka-presentar sa bahin ni Sister Itson o maayo kayong ilang presentasyon, daghantag nakatunan. O gusto natong kumindahan si Sister Itson sa epektibo niyang paggamit o ilustrasyon aron kanang matandog yun ang kasing-kasing sa iyahang gisangyawan o Bible study. Ang simpleng ilustrasyon bahin sa bata, niya nag-reflect ang Jehovah nga gipanggatan ni Jehovah, dili ta pabugatan, mo'y usa ka simple unya makampa-interest, nagtudlog importante kaayong punto. Bueno, ang study number 18 sa brochure nga pagpanudlo, nagisgot nga ang paggamit sa ilustrasyon, may usa ka maayong paagi sa pagpanudlo. O si Sos mo na yung ginahimo kaniadto. Nigamit siya kanang mga simpleng ilustrasyon nga dili lisod sabton o mo nay agi pakita pod sa presentasyon nga atong nadunggan nining karon. Bueno, kung ipadapat nato ang pagtudlo pinag-ilustrasyon, siguradong matandog gid nato ang kasing-kasing sa atong gina-Bible studyhan. Subunako, salamat kayo Sister Edson o Sister Paburada. Bueno, gusto ba ninyong pasalamatan ang mga igsuon nga nangandam pag-ayo sila mga bahin? Mupadayon ta karon sa katapusang seksyon nga mao ang Kristohanong pagkinabuhi. Bueno, kini nga seksyon mga igsuon mutabang ni nato nga maugmad ang nindot kay nga mga hiyas ingong usa ka Kristohanon. Sugdan nato ni pinagig pag-awit o pagdaig kang Jehova. Awito nato nga madasigon ang numero 61 nga dunay uluhan, hasdang mga saksi. Kini gibase sa Lucas Kapitulo 16, versikulo 16. Subunako, song number 61.
Hisgutan karon ni Brother James Morales ang timang kung unsaon paggamit ang mga sampol nga mga pakipakig-istorya. Palihog, Brother Morales. Usa ba ka sa nakabenepisyo sa mga sample nga pakigistorya nga makita sa atong workbook? Sigurado, no? Kay sukad pa ni adtong Enero 2018, daghan ang mga sample ang atong napahimuslan ug nagamit pa sa atong pagsangyaw ug sa uban pa mga butang. So sa pagkakaron ato lang reviewon mga igsuon, no? Sa unsang paagi pa ta, mas makabenepisyo sa maong paghatag ni Jehovah para nato. Okay, naay duha ka punto nga atong mahisgutan karon ug unya hangyoon pod nato ang inyong mga komento may labot ani. So, ang unang paagi nga magamit nato ang mga presentasyon o isa dihang maghatag tagbahin. Karon mga igsuon, sa inyong bahin, sa unsang paagi ba nato ni mapadapat katong mga sample nga pagpakigistorya unya sa dihang mohatag mugbahin, unsa ganitong maayong resulta? Nang lita no, gigamit ninyo itong mga presentasyon. Pero giunsa ba ninyo ang paggamit? Si palihog kay Sister Avila. Dili nato sundugon pulong por pulong ang sample nga presentasyon kay human na nato natanaw. Busa kung naatay bahin, pwede ta mugamit og lahi nga setting nga common sa atong teritoryo. Okay, husto no? Unya, mamatigtan pod nato na ay pattern. Unsa ganitong pattern nga pwede natong sundugon? Palihog, Brother Marquez. So dunay unod, no? Kinahanglan sunod natong ang pattern sa pangutana, sa teksto, unya ang hisgutan sa sunod gikan sa sample nga pagpakigistorya. Okay, husto. Nindot po punto. Sister Byron, palihog. O giingon din hinga, pwede po tagmutanyag og mga publikasyon nga bisan wala niyo hisguti diha sa instruction sa atong bahin. Okay. No? So sa inyong bahin mga igsuonan, nababoy kasinatian nga nakabenepisyo gyud mo sa mga sample nga presentasyon nga atong gitan-aw o niya mas nahimong epektibo ang inyong presentasyon na bahin. Naaba mo yung nga kasinatian? Si Brother Avila, palihog. Tungod ining mga sample nga mga presentasyon o ang awhag nga magpailin-ilin ta kung unsay setting nga ihatag, nakahatag ni nako og tabang mahimong natural kung naan ako diya sa panahon sa ministeryo. Kay kung mo subay lang ta pulong per pulong dadto sa sample nga presentasyon, murag bakikaw kaayo kay mura og kanang naaran tay ginabasa. Okay, gusto. Nindot nga punto to, no? Unya, kung ato pang ipadayon sa malapasan na hisgutan, no, sa ministeryo. So, kamo mga igsuon, so unsang paagi ba ninyo napadapat ang mga sample nga pagpakigistorya nga atong matanaw sa inyong aktual nga ministeryo? So, unsang paagi ni nakatabang ninyo? Brother Razon, palihog. Nakatabang na ako nga ang pattern sa ministeryo nga mubo ra gyud kaayo. Mag-observe ta sa atong tagbalay, mangutana ta gamit ang teksto explain. Nga dili gyud nato kalimtan nga magbangon og pangutana para doon na ta ERV sa susunod nato nga pagkikigistorya sa ila. Okay, gusto. Nindot nga point, no? Natay ma-RV. Brother Himelian. Kay dali lang man hinumduman ang pattern, pwede usab nato magamit kadtong mga niaging mga sample nga presentasyon nya makahatag-tag mga teksto nga pwede sa tagbalay. Okay, salamat. Unya, unsa ganitong atong pinakatumong nga nung kinahanglan nato nga pahimusla na maong gihatag ni Jehovah para nato. Sister Condeno, palihog. Ang paghimo sa tanang butang alang sa maayong balita. Okay, gusto. Daghang salamat. Unya, unsay atong makita diri ang punto sa 1 Corinto 9:22 ug 23. Sister Avila. Ang atong tumong makuha ang interes sa mga tao ug maabot ang ilang kasing-kasing. Aron mahimo ni sundugon nato si Pablo nga magpailing-iling sa atong presentasyon para mahibaluan sa tanang tao ang kamotoran. Sumala sa 1 Corinto 9:22-23. Okay, salamat. Brother Razon. Kung aron nga mas flexible ta sa atong presentasyon sa ministeryo,
ikinahanglan di ay nga mag-andam ta og lain-laing mga settings or mga possible settings nga mahimamat nato sa ministeryo. Kung nato nang buhaton og pangandaman uban sa pag-ampo, mas mapahiuyo nato ang atong presentasyon pinaagi sa panginahanglan sa tagbalay. Okay, daghang salamat. So makita nato mga igsuon nga nindot kaayo ang maghihatag ni Jehova ang iyang pangatagana aron mas mauswagon pa ta sa atong paghatag ug magabahin sa atong ministeryo. Salamat kayo, Brother James Morales, sa maong nindot pagkapresentar nga bahin. Salamat po sa nindot kay nga mga punto nga inyong napasiugda mga igsuon. Ang sunod nga bahin, madunay uluhang makasangyaw ug makapanudlo. Bueno, pakigisgot ni nga dunay video nga dumalahon ka nato ni Brother Tony Byron. Palihog, Brother Byron. Ang pagsangyaw sa maayong balita maoy pinakaimportanteng bulaton nga dili na masubli nining katapusang mga adlaw. Pero gibati ba ninyo maigsoon ang kakulba samtang makigbahin nining bulatong pagsangyaw o ginerbyos? Kumusta kung nagtuon ka sa Biblia? Gibati ba nimo nga dili makaya ang pagsangyaw o pagpakigbahin sa bulatong pagsangyaw sa balay-balay? Kumusta maigsoon kung usa ka estudyante sa Biblia o estudyante? Dayon, gibati ba nimo nga mahadlok ka sa pagsangyaw sa imong schoolmate? O magsangyaw pinagig public diha sa public witnessing? Bueno, kung mo na inyong gibati, wa mo mag-inusara. Gibati po na sa mga karaan at mga alagad nga matinumanon sa una. Kinsa may inyong madumduman maigsoon? Way lain katong kisgutan sa bahandi gikan sa pulong sa Biblia ganiha si Moises. Atong basahon otro ang Biblia diya sa Exodo kapitulo 4 bersikulo 10 og 13. Atong basahon. Ingon dinhi, karon si Moises miingon kang Jehova, pasaylo ako Jehova, apan dili ko larinong musulti ko sukad pa kaniadto o bisan pa niadtong nakisulti ka sa imong alagad. Kay hinay kong musulti og hinay ang akong dila. Murag di kaya ni Moises ang sugo ni Jehova. Dayon sa 13 ingon dinhi, apan siya miingon, pasaylo ako Jehova, palihog lain na lay ipadala. O di ang gibati ni Moises, gibati pud sa uban sa atong mga alagad karon. So kining manerbyuson ta sa pagsangyaw, labi na kung bag-ong matang sa o bagong paagi sa pagsangyaw, natural na siya maigsuon og mga higala. Pero unsa kay makatabang aron nga kanang makasangyaw ta ug makapanudlo? Bueno, ang usa katabang kining pag-ampo gyud kang Jehova. Ngano makatabang man na kay ang pag-ampo, siyempre ang bulatong pagsangyaw dili na ato ang bulaton gikan kang Jehova. So kung mangayo tagtabang sa iya, sigurado nga magmalampuson ta sa paghimo niana. Ikaduhang paagi kining pagsalig. Sa gisgutan ganiha gipasaligan si Moises nga ako ang tag-iya sa tanang butang, ako ang naghimo sa baba. So nadasig si Moises nga tumanon ang gisugo ni Jehova. So karong atong tanawon karon ang usa ka video nga mas makatabang pa kanato nga makasangyaw o makapanudlo bisan usahay bation ang kahadlok. Dayon unya maigsuon dunay mga pangutana dinhi ato ning tubagon. Atong tan-awon ang video. Nagtuog ko nga kadto lang daghan nagkahibalo og kasinatian ang pwede sa Special Metropolitan Public Witnessing. Nagunahon ako nga di nako ni kaya kay bata pa ko. Pero nagsubmit gihapon kog application. Ni anang bulana mismo nakadawat kog invitation sa akong email. Mibati dayon kog kabalaka, maong nagampo ko kang Jehova. Di pa nako ni kaya. Dili mahimong makigbahin ko niining matanga sa pag-alagad kung ingon ani ang akong pagbati. Maong nagampo ko og nag-research og mga topiko nga makatabang nako. Nabasa nako ang artikulo bahin kang Moises. Gipasiugdan niini nga bisag mobati ta nga dili nato mahimo ang assignment, mulampos gihapon ta sa tabang ni Jehova. Nakadungog sab kog pakigpulong nga naghiskot sa Jeremias 20 bersikulo 7. Nadasik ko dihang ang mamumulong miingon nga bisag mobati ka nga dili nimo kaya,
Mahimo nimo kana kung tabangan ka ni Jehova. Nakita ni Jehova ang akong potensyal ug gihatagan ko niyag kaisog nga makaalagad ni ining paagiha. Bisan pagpara nako, di nako ni makaya. Akong nakita ni ini nga ministeryo nga paliho ko ni Jehova kadtong mga interesado sa Biblia sa pagduol sa cart. Nakasinati pagani ko sa pagtabang sa mga tao sa paghimog request alang sa pagtuon sa Biblia, pinaagi sa akong cellphone. Tungod ni ini nga ministeryo, mihamtong ko ug mas malipayon sa tabang ni Jehova. Wala gyud nako ni damha. Nindot kayo ang eksperyensya sa usa ka igsoon nato, no? Karon doy pangutana dinhi, unsay gikabalak-an ni Sister Aoyama? Sister Condino, palihog. Kulang siyang kumpiyansa sa kaugalingon, kaya yung una bata pa siya, nya, maragjutay lang siyang nahibaluan, kulang pa siyang eksperyensya. Yun, oo, salamat. Brother Condino, palihog. Gusto ta ito niyang musalmot sa Special Metropolitan Public Witnessing, pero maulagi nagduha-duha siya tungod sa maong rason. Nga murag nibati siyang dili siya kwalipikado. Pero kana manggod kang basta maghuna-huna bitaw sa negatibo. Maunay musamot pas magpabalaka nato. Yan, salamat. Pero bisan pagibati to niya, sa diyang nakadawat siya aplikasyon, unsay iyang gihimo? Brother Rason? Nag-research siya, nag-ampo, pamalandong niya tong punto nga nadungog niya sa public talk. Mo tinakatabang niya nga ibati siya kaisog nga iya tong matuman tong assignment kay hatag ni Jehova kaniya. Salamat, Brother Rason. Brother Avila. Makita na to nga negatibo siya tong una, pero naa siya'y kaisog nga naghatag siya application do naa siya'y negatibong pagbati. Unya sa dihang after within the month daw nakadawat daw siya og letter nga nadawat siya og na qualify siya sa SMPW. Dito na dahil ni butang ang iyang kabalaka pero na siya gihimo nga action no muna hisgutan sunod. Yan, nindot pud na siya nga punto. Salamat no. Ikaduha, unsay nakatabang niya nga makabatog kaisog? Brother Barite, palihog. Ako kayang iyahang pagsalig kay Jehovah kay sa diyang nabalaka siya, niampo man siya dayon, niliyok pud siya kay nag-research siya. Ug napabilhan niya ning teksto sa Jeremias nga bisag nabalaka siya ug nagunahuna nga dili siya qualified, pero para kay Jehovah, moingon si Jehovah permi sa iya nga kaya na nimo. Mao nga mutabang gid si Jehovah sa iyaha. Salamat. Brother Mangubat. Napabilhan po ni Sister Aoyama atong bahin kang Moises nga gipasiugdan niya dito nga kung mibati siya nga dili niya makaya ang assignment, mulampos gyapon siya sa tabang ni Jehova. Yan, sa tabang ni Jehova, no, pag-ampo o pagsalig kaniya. Very good. Karon diri ta sa ikatulong pangutana, sa unsang paagi nakabenepisyo siya dihang gipauswag niya ang iyang pag-alagad kang Jehova? Brother Hemelian. Mas nakita niya ang tabang ni Jehova. Nakita niya kung giun sa pagdapit ni Jehova ang mga interesado alang sa pagduol sa cart niya na himong nahamtong pud siya o mas nagmalipayon. Salamat, no. Nindot na nga punto bitaw nga kung makita ni Jehova ang usa ka interesado, palihukon niya nga moduol. So dili lang ato tanan ang papel. No, makabawas na sa kahadlok o kakulba sa dihang makigbahin ta sa pagsangyaw nga public witnessing, no. Doon na pa mo'y nakita nga nakabenepisyo kaniya. Dirita sa Brother Condino, palihog. Natagamtan po niya ang kalipay kay nakita niya ang pag-uswag sa iyang kaugalingon o niya larino na po siyang mogamit sa mga tools sa technology katong iyang giingon nga makatabang siya pinaagi sa cellphone o niya gibati gyud niya ang fulfillment ang kalipay diha sa pagministeryo kang Jehova. Sa una naglisod siya pero sa dihang nakatuna siya na ang kalipay. Yan. Salamat kaayo. Salamat kayo, Brother Condino. Arita sa
Ikaupat nga pangutana, unsang mga hagit sa ministeryo nga makalaom ka sa tabang ni Jehova? Pwede ito ni i-localize no, sa atong kahimtang karon, Brother Barete. Example kining negatibong pagbati sa bagong kahikayan karon sa pagsangyaw nga usay mo bati ka nga murag di mo makaya kining telephone witnessing lisod, pero nakita nato nga kahikayan ni Jehova og andam nga mutabang si Jehova sa ato ug makasalig ta nga mahimong fulfilling ang atong ministeryo kung buhaton lang nato ni. Yan, very good. Salamat kaayo. Brother Avila, palihog. Ang isa pod nga hagit kaning letter writing kung ang usa dili bitaw maayo nga magsulat. Wala ta kabalo kung unsa tong ingon, pero sama sa eksperyensya makatabang day nato kanang naatay himuon nga lakang moampo ta, maghimo po ta gatong research kung saan paagi unya makigbahin o makig-uban ta sa mga eksperyensyado mga brother o sister na makatabang nato nga mahimong fulfilling usab atong ministeryo. O kung ato nang himuon, sama usab kita sa sister nga mahimong magmalipayon ta ug maduol kay Jehova. Salamat. So nakita nato maigsoon no kining kakulba nga makigbahin ta sa public witnessing, sa bagong paagis pagsangyaw, natural na siya. Pero pinaagis, pagampo o pagsalig kang Jehova, makasangyaw ka o makapanudlo. Bueno, salamat kayo Brother Byron sa pagpresentar nimo sa imong bahin. Salamat pod mga igsoon sa inyohang nindot kayo nga pagpaambit sa inyong katunan niadtong mong video. Nagpasiugda sa kinungdanon sa pagsalig kang Jehova dihang mohimog pagsangyaw. Ang pagtuon sa kongregasyon sa Biblia, dumalahon ka nato ni Brother Jandre Paborada, kauban sa iyang paragraph reader si Brother Agustin Pilisarta Jr. Ato silang hangyoon. Dinhita karon sa atong pagtuon sa kongregasyon sa Biblia gamit ang libro nga Jesus ang Dalan. So tun-an nato karon mga igsoon ang kapitulo 121 nga dunay uluhang magmalig-on kamo, gidaog na nako ang kalibutan. Bueno, nganong giingnan man ni Jesus ang iyang mga apostoles nga magmalig-on kamo o gidaog na nako ang kalibutan. Nganong importante pod nga sa atong bahin karong panahona musanong taniini nga pagdasig og pagpalig-on ni Jesus. Bueno kining atong pagtuon karon gibase sa Juan 16 kapitulo 16 1 ngadto sa 33. Nya samtang konsiderahon nato ang mga pangutana ug ang mga parapo, basahon po nato ang pipila ka mga teksto niini. So karon sa pagsugod sa atong pagtuon, atong hangyoon si Brother Agustin Felizarta sa pagbasa sa tanang parapo. Palihog Brother Felizarta. Si Jesus ug ang mga apostoles mugawasay na sa lawak diin sila nanihapon para sa Paskwa. Daga na siya gitambag kanila ug siya miingon, gisulti nako kining mga butanga kaninyo aron dili mo mapandol. Nganong angayan kining nga pasidaan? Iyang giingnan sila. Palagbuton mo sa mga tao gikan sa sinaguga. Sa pagkatinuod, moabot ang panahon nga ang matag usa nga mopatay kaninyo, maghuna-huna nga siya naghimog sa gradong pag-alagad sa Dios. Lagmit na balaka ang mga apostoles sa giingon ni Jesus. Bisag nasulti na niya ni anang gabi una nga dumtan sila sa kalibutan, wala pa niya isulti kanila nga lagmit patyon sila. Ngano, siya miingon, wala nako kini isulti kaninyo sa una, kay kauban pa ko ninyo. Karon iya silang gipasidan-an sa dili pa siya mobiya. Makatabang kini kanila nga dili mapandol sa umaabot. Si Jesus midugang, muadto nako sa usa nga nagpadala kanako. Apan walay usa kaninyo nga nangutana, asa man ka paingon? Sayo ni anang gabi una, nangutana sila kung asa siya moadto. Pero karon nag-uul kay sila tungod siyang giingon nga sila lutuson. Busa wala na sila makapangutana bahin sa himaya nga iyang mabatunan o sa resulta niya na sa iyang mga alagad. Si Jesus miingon, kaya gisulti nako kining mga butanga kaninyo, ang inyong kasing-kasing nalumsan sa kaguol. Dayon si Jesus nagpatinaw, alang sa inyong kaayuhan nga kumubiya. Kay kung dili kumubiya, ang magtatabang dili moabot kaninyo. Apan kung mulakaw ko, ako siyang ipadala kaninyo. Pinaagi lang sa kamatayon ni Jesus ug sa iyang pag-adto sa langit nga madawat sa iyang mga tinunan ang balaang espiritu. Nga iyang ipadala ingong magtatabang sa iyang katawhan bisag asa sila.
Ang balaang espiritu mohatag og makapakumbinser nga ebidensya bahin sa sala ug bahin sa pagkamatarong ug bahin sa paghukom. Madayag unya ang kawalay pagtuo sa kalibutan kang Hesus. Ang iyang pag-adto sa langit mo'y ligong ebidensya nga siya matarong o kini magpakita kung nganong angay laglagon si Satanas ang magmamando niining kalibutana. Si Jesus miingon, Duna pa ko'y daghang isulti kaninyo, apan dili pa ninyo kini masabtan sa pagkakaron. Dihang iyang ibubuang balaang espiritu, giyahan sila niini aron bugos nilang masabtan ang kamatuoran, ug tabangan sila niini nga magkinabuhi subay ni ana nga kamatuoran. Naglibog ang mga apostoles sa dugang gisulti ni Jesus. Sa dili madugay, dili na mo makakita kanako. Ug sa dili na sa madugay, kamo makakita kanako. Nagpangutan-anay sila kung unsa iyang ipasabot. Nakita ni Jesus nga gusto silang mangutanan niya bahin ini. Busa siya miingon, sapagkat tinuod, sultihan ko kamo. Kamo manghilak ug magminatay, apan ang kalibutan maglipay. Kamo mag-uol, apan ang inyong kaguol mahimong kalipay. Dihang patyon si Jesus pagkasunod adlaw, malipay ang mga lider sa relihiyon ug mag-uol ang mga tinunan. Pero ang ilang kaguol mahimong kalipay dihang banhawon si Jesus. Ug magpadayon ang ilang kalipay dihang iyang ibubo kanila ang balaang espiritu sa Dios. Ipakasama ni Jesus sa babaeng mga nakay ang kahimtang sa mga apostoles. Siya miingon, dihang ang usa ka babae mga nakay na, duna siya ay kasakit. Apan human siya mga anak, malimtanan niya ang kasakit tungod sa kalipay nga nahimugso ang usa ka tawo sa kalibutan. Gidasig ni Jesus ang iyang mga apostoles. Kamo nag-uol usab karon, apan ako makikita kaninyo pag-usab, ug ang inyong kasing-kasing mapuno sa kalipay, ug walay makakuha sa inyong kalipay. Hangtod niya ng panahona, ang mga apostoles wala pa makaampo sa ngalan ni Jesus. Pero karon siya miingon, niya ng adlaw, kamo mohangyo sa amahan, pinaagi sa akong ngalan. Ngano man, kini wala magpasabot nga dili gustong tubagon sa amahan ang ilang mga hangyo. Gani si Jesus miingon, ang amahan nagmahal kaninyo, tungod kay kamo nagmahal man kanako, ingong representante sa Dios. Ang pagdasig ni Jesus sa mga apostoles lagmit nakapaligo nila. Busa sila miingon, nagtuumi nga ikaw gikan sa Dios. Sa dili madugay, kana nga kalig-on masulayan. Gisulti ni Jesus kung unsay hapit nang mahitabo. Moabot ang panahon ug kini duol na kaayo, nga kamo magkatibulaag ug ang matag usa kaninyo moadto sa iyang kaugalingong balay, ug inyo kong biyaan nga mag-inusara. Pero siya nagpasalig nila. Gisulti nako kini kaninyo, aron nga pinaagi kanako makabaton mo kalinaw. Sa kalibutan makaagom mo kasakitan, apan magmaligon kamo, gidaog na nako ang kalibutan. Dili sila pasagda ni Jesus. Sigurado siya nga madaog sab nila ang kalibutan, sama sa iyang nahimo. Pinaagi sa ilang matinumanong pagbuhat sa kabubuton sa Dios, bisan pa sa mga paningkamot ni Satanas, ug sa iyang kalibutan nga bungkagon ang ilang pagkamatinumanon. Daghan kayong salamat, Brother Pelizarta, sa tinaw nga pagbasa. So nakatabang to nato nga masabtan ang maong ang katibukan sa kapitulo. Bueno, sa di pa nato ibangon ang pangutana, doon na ray duha ka bullet point nga makita nato dinhi, duha ka bullet points nga nagpakita og mubong sumaryo niini nga kapitulo. Sumala dinhi sa dili madugay, dili na makita sa mga apostoles si Jesus. Ug ang ikaduha, ang kaguol sa mga apostoles mapulihan og kalipay. So karon mga igsoon, ato unang basahon ang Juan 16, versikulo 1 ug 2. Kinsay gustong mubasa? Brother Condeno, palihog. Gisulti nako kining mga butanga kaninyo aron dili mo mapandol. Palagputon mo sa mga tao gikan sa sinagoga. Sapagkat tinuod, moabot ang panahon nga ang matag usa nga mopatay kaninyo, maghuna-huna nga siya naghimog sa gradong pag-alagad sa Dios. Salamat kaayo. Sa unang pangutana, unsang pasidaan ni Jesus ang nakapabalaka sa mga apostoles? Sister Avila, palihog.
gipasidan-an ni Jesus ang mga apostoles nga moabot ang panahon nga ang kada usa nila lutuson og patyon, pero giingon ni Jesus dili aron hadlokon sila kundi aron andamon sila sa mahitabo aron dili sila maluya og mapandol. Sakto. Salamat kaayo. Sister Condeno. Nya kanang giingon bitaw nga palagputon sila gikan sa mga sinagoga. Dili lang ni siya kanang basta di lang sila pasudlon sa mga sinagoga kay ang nagpasabot diay na nga isalikway sila, tamayon, mahimo silang sinilikway sa komunidad sa katilingban. Unya posible pod nga magkalisod-lisod sila ug ang ilang pamilya tungod ni ana. Oo, tinuod to. Salamat. Brother Hemilian, palihog. Lagmit pod wala po nila gi-expect kay kaniadto ang ginaingon lang ni Jesus nga dumtan sila. Pero sa pagkakaron giingon ni Jesus nga palagputon ug patyon o na nakapabalaka po ni sa ilaha. Sakto. Salamat. Bueno, dinhi sa Juan 16:4. Unsay nakita ninyong maayong hiyas nga gipasundayag ni Hesus bahin sa pagsulti niya ani nga pasidaan. Brother Condeno, palihog. Kanang giingon nga to be forewarned is to be forearmed. So gitabangan ni Hesus ang iyang mga alagad, ang mga apostoles nga maandam ang ilang huna-huna sa umaabot nga mga panghitabo aron dili sila mapandol. Okay, sakto. Tinuod na. Brother Siriaco. Ipasiog dapod sa tumay nga bahin nga nag-ingon nga wala na ko kiniisulti kaninyo sa una kay kauban pa ko ninyo. So giunahuna ni Jesus dili lang kung unsa iyang isulti sa mga apostoles kundi hunahuna po ni Jesus ang timing kung kano sa aton niya isulti. So mao nindot po ning hunahunaon ilabi na sa mga elder kung nga hunahunaon pod kung kano saan niya isulti ang usa ka butang para madasig ang igsoon. Okay, nindo to nga point no, ang timing kung kanus isulti. Salamat. Okay, so doon na ba mo'y leksyon nga nakita ining mga parapuha? Ilabi na bahin sa gibati sa mga apostoles. Unsa may makatuna nato ini nga makatabang nato nga mahimong realistiko. Brother Condeno, palihog. Natural nga mubati gyud tagkahadlok. Gidahom po na ni Ginoong Hesus, gidahom po na ni Jehova. Pero ang atong leksyon nga makuha diha nga naa kanunay nagpasalig si Hesus, nagpasalig si Jehova sa tabang. Okay, sakto. Salamat kaayo. Brother Barrete, palihog. Ang kadto pong gibati nila nga sobrang kaguol, makapawala pod to sa focus sa pag-alagad kang Jehova. So posible pod nga mapugngan ang pag-uswag spiritually mo nga sama sa tambag ni Jesus, bisag daghan og talisdanan tong mga pasidaan ni Jesus sa ilaha, kinahanglan nga daugon nila ang kaguol ug kabalaka ani nga kalibutan. Okay, sakto. Salamat. Brother Hemilian. Pwede usab nato ni ma-apply samtang nagakandakta og Bible study. Pwede natong pahinumduman ang atong mga Bible study sa posibleng mahitabo. Pero dili nato sila hadlokon. Sama ni Jesus gusto nato silang maandam sa mga umaabot nga pwedeng mahitabo. Oo. So, kinahanglan og timing pod no para sa atong mga Bible study. Brother Siriaco, dugang? Nagipakita pod to nga tanan jud ta kinahanglan og pagdasig bisag unsa pa atong pribilehiyo sa kongregasyon kay kung ang mga apostol gidasig ni Jesus ilabi na kita karon nga nanginahanglan gyud pagdasig lalo na kilabi na sa atong kahimtang karon sa pandemic dili nato i-underestimate nga dasigon gyud nato ang atong mga igsoon. Okay, salamat kaayo sa inyong mga komento. So karon dinita sa ikaduhang pangutana pero basahon una nato ang Juan 16:5. Kinsay gustong mo voluntaryo og basa? Brother Manggubat. Apan karon moadto na ako sa usa nga nagpadala kanako. Apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako. Asa man ka paingon? Okay, so ang pangutana sa
ikaduhang pangutana, nganong wala makapangutana ang mga apostoles kang Hesus? Okay, Brother Marquez, palihog. Tungod kay nagul na sila pag-ayos sa mga gipangsulti ni Ginoong Hesus. Labi na nga ningon siya nga lutuson sila. Pero sumala sa Juan 16:6, doon ay termino nga gigamit diri kung unsa ilang gibati. Nga gilumsan ilang kasing-kasing sa kaguol. Sa susamang paagi, kita kung maguol pag-ayo, murag dili na kita makahunahunag tarong o gani mabugatan pud ta. So mao man usab ang ginabati sa mga apostoles sa tungtak na maong wala na sila makapangutana kang Hesus bahin sa himayang iyang mabatunan o sa resulta niya na siyang mga lagad. Okay, sakto kayo. Salamat. Brother Avila. Ipakita sa Juan 13:36, Juan 14:5, nangutan naman ang mga apostol kay Hesus, una pa ni anang mga maong panghitabo nga kung asa siya padulong, pero dihang naguol na sila, nakalimot na sila pangutana na wala na sila nakafocus dito sa mahitabo sa Ginoong Hesukristo. Busa nakatunan po sa usab nako ni nako mag-settle data sa tungunahuna sa mga negatibong mga pangunahuna kung sa may negatibo nga mahitabo kanato sa atong pag-alagad kang Jehova, dili data makaabot sa finish line o dili ta makapadayon sa pag-alagad nga malipayon. Busa angay kini siyang likayan. Salamat, sakto. So, unsay inyong namatikdan mga igsoon kang Hesus bahin sa pagbati sa uban? Unsa si Hesus sa pagbati ngadto sa uban? Brother Siriaco, palihog. Si Jesus aware siya kayo sa gibati sa iyang mga alagad ug interesado sila kanila mao nga wala nila siya pugsa nga magsulti pa o mag-express pa sa ilang gibati mo nga wala bisag wala na sila nakapangutan na wala ingan ni Jesus nga ngano man mo nangutana ganiha. So ipakita pod ni ining ang emotional impact di ay kung ang usa nagmagul-anon kinahanglan pod nato i-konsiderar o magpakita ta og konsiderasyon sa ilaha. Okay, salamat, sakto. Brother Condeno. Inoon, nasayod man ta sa usapon sa gahom ni Hesus nga kay baro siya mabasag una-una o kasing-kasing sa tao. Pero naagihapon ang iyang pagkamakonsiderasyon. Manay makatabang pod nato nga kanang termino bitong dili na kapangantihan. Bisag unsa pa atong kahimtang karon, mabati man ta nga kining ligunta na train na tagmaayo. Nagipasidan-an na tagmaayo, pero kanang ingon nga di kapangantihan. Kung moabot ka ng sitwasyon, mo usahay dili ta kay baloon sa itong himuon. Okay, sakto. So karon din sa Juan 16:7 na matikdan ninyo na mga igsoon no. Nadias para po. Unsa may sunod niyang gihimo? Nga di ba ganiha naghatag siya pasidaan. Pero din sa Juan 16:7, unsa may namatikdan ninyo nga gihimo ni Hesus? Sister Condeno, palihog. Gipatin-aw ni Jesus nila nga ang katong iyang pagbiya para sa kaayuhan sa iyang mga tinun-an sa iyang mga apostoles. Kaya ingon siya nga kundi ko mobiya ninyo, dili na ako mapadala ninyo ang katong magtatabang. Okay. So nindot kaayo no ang gihimo ni Jesus na ining bahina. Brother Rason, palihog. Explain po sa usa ka referensya kung unsa sabot pasabot ni Jesus nga limitado ra ang iyang ikatabang kung katong siya diya pa sa yuta ingong tao kay kung ang iyang matabangan kung kinsa ra man tong kauban niya pero kini iyang gipasiog diri sa teksto nga magtatabang ang balang espiritu ni Jehova dako ni siya ikatabang dili lang sa usa ka lugar kundi sa tibuok yuta bisag kinsa nga alagad ni Jehova ang pwedeng matabangan sa balang espiritu. Sakto, salamat kaayo. So, nakamatikod ba pud mo mga igsoon ko unsa kadako ang concern ni Jesus para sa kaayuhan sa iyang mga tinun-an? Unsa toy angay niyang himuon aron nga madawat ang balaang espiritu, ang ilang magtatabang? Brother Condeno.
Kanang giingon nga ultimate sacrifice. Gi andam si Jesus isakripisyo ang iyang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Aron lang mahitabo kining mapatigayon ang balang espiritu. Okay. So touching kayo para sa tua, no? Kung unsa kadako ang concern ni Jesus para sa iyang tinun-an o bisan para sa atoa karon. Doon na pa mo'y gustong idugang o ipaambit nga leksyon bahin ini. Brother Hemilian? Mayong sundugon si Jesus din kay sa niagi nakita nato nga namatikdan niya nga naguol pagayo tuyong mga alagad, pero dinhi gipakita nga gidivert niya, gipakita niya nga mahimo silang positibo tungod sa balaang espiritu. Mao nang nakatunan nako dinhi nga dili day mag-focus dito sa negatibo kundi tabangan ng mga igsoon kung paunsa sila mahimong positibo. Okay, salamat sa nindot nga punto. Sama sa mga apostoles, unsang tabang ang atong gikinahanglan ilabi na niining katapusang mga adlaw. Brother Barrete. Dako kayo ang tabang sa balaang espiritu kay maupod na itong gikinahanglan. Nalampos sa balaang espiritu ang daghan ang tanang dagko kay mga babag sa organisasyon ug sigurado nga makasalig ta nga bisag unsa pa atong ginatubang ron mga gikabalak-an ug mga suliran kaya kayo sa balaang espiritu ni Jehova nga tabangan ta. Sakto. Unsa ganito'y gawas pa ana no, doon na to'y gisulti si Jesus diha sa Juan 16, 12 ug 13. Unsa pa ganit kung tabang ang himuon sa balaang espiritu para sa iyang mga tinun-an? Brother Manggubat. Tabangan sila nining nga bugos masabtan ang kamaturan o tabangan sab sila nga magkinabuhi subay nining nga kamaturan. Okay. So makapahupay ito para nila nga nagatubang sila og lisod kaayo nga kahimtang. Pero dunay gipasalig nga tabang si Jesus. Okay, so karon dinhi ta sa ikatulong pangutana. Pero basahon una nato ang Juan 16:21 ug 22. Kinsay gustong mo basa? Sister Byron, palihog. Dihang ang usa ka babayi manganakay na, doon na siya'y kasakit, apan human siya manganak, malimtan na niya ang kasakit tungod sa kalipay nga nahimbugso ang usa ka tawo sa kalibutan. Kamo naguol usab karon, apan ako makikita kaninyo pag-usab, ug ang inyong kasing-kasing mapuno sa kalipay, ug walay makakuha sa inyong kalipay. Salamat kay Sister Byron sa pagbasa sa teksto. So karon diri sa pangutana sa 3, unsang ilustrasyon ang gigamit ni Jesus aron ipakita nga mapulihag kalipay ang kaguol sa mga apostoles? Sister Avila. Gigamit niya ang ilustrasyon bahin sa babayeng mga nakay na nga samtang nanganak, grabe kaayo ang iyang kasakit, pero human siya manganak ug makita niya ang baby, ang iyang kasakit mapulihag kalipay. Gitudlo din ni Jesus sa iyang mga apostoles nga ang ilang kasakit temporaryo lang, pero mapulihan ni kalipay dihang makita nila ang nga mabuhi pag-usab si Jesus og dihang ibubo na kanila ang balaang espiritu aron magsilbing magtatabang sa ilang pagsangyaw. Okay, sakto. Salamat. So mao tong ilustrasyon ang gigamit ni Jesus, no? Aron nga mapasiugdan niya tong bahin sa kalipay nga ilang mabatunan. So unsay inyong ikakomento adto nga ilustrasyon mga igsoon? Nganong epektibo to? Sister Condeno, palihog. Epektibo ka ito kay natural man gito nga panghitabo ka ng mga anak. Basin gani pod og naapod ni sila yung mga pamilya o ang ilang inahan nga nanganak na saksihan nila mismo. Okay, so doon na tayo makuhang punto na, leksyon na, no? Brother Siriaco, Rason. Nya sa 16:22 giingon ni Jesus nga dili lang sila malipay,
giingon diri nga ang ilang kasing-kasing mapuno sa kalipay. Unya giingon pud sa tumay nga bahin nga walay makakuha sa ilang kalipay. So kining mga pulo nga nag-assure gayud sa iyang mga alagad nga temporary lang ang kaguol nga ilang mahiaguman. Okay, sakto. So, pero kadtong paggamit niya og ilustrasyon, no? Mubalik ta adtong sa una-unang parapo. Kung asa to giisgutan, nakamatikod mo kung unsa ang hinungdan nga gigamit ni Hesus tong nga ilustrasyon? O nganong migamit siya ilustrasyon? Unsa ganito'y hinungdan din, ha? Okay, Brother Barete. Daghan naigisgutan si Jesus sa ilaha bahin sa balaang espiritu o gingon nila dinhi nga naglibog ang mga apostoles sa dugang nga gisulti ni Jesus. So sa daghan ng gisulti ni Jesus, wala na sila nakasabot sa mga punto ni Jesus. Okay, sakto. So karon unsay gihimo ni Hesus? Okay, nakita niya nga naglibog ang mga apostoles. Unsay gihimo ni Hesus? Iya ba silang gipasagdan? Brother Avila? Wala niya gipasagdan ang mga apostoles. Muning reason kung anong nigamit siya og ilustrasyon aron nga dali kining masabtan. Og dili lang nga ilustrasyon nga dili gakahitabo sa ilang panahon kundi very common kaning mga nakay. So nindot kayo ni sundogon sa atong panahon karon kung naatay mga Bible study nga usay malibog kung unsa ilang atong inatudlo kanila. So mogamit day tag practical nga illustration aron nga makatabang nila og sabot. Sakto, salamat kaayo. Brother Condeno. Daghan kayong kamatuoran sa Biblia nga kung atong direktang basahon, labi nagmakalitan ta, maglibog yun ta. Ya, kining gisulti ni Jesus pod nga karon hapit nang di na mo makakita nako nya hapit na pod nga makakita mo nako. Murag change dayon ang kan abrupt ang change sa situation. Nya ningon pa nga ang kalibutan malipay pero kamo maguol. Unya ang inyong kaguol mahimong kalipay na mga changes nga dili mosay dili maapsan dayon sa paguna-una sa ilabi na sa bag-ong mga estudyante. So nindot tong gihimo ni Jesus nga pinaagig simple nga ilustrasyon kanang pamilyar sa tanan. Masabtan nila ang unsay iyang gibuot ipasabot. Okay, salamat. Sakto. So unsa may leksyon nga atong makatunan ini sa mapananglitan? Unsay atong himuon kon nakita nato nga wala masabti sa atong Bible study ang atong gitudlo. Sa unsang paagi nato masundog si Jesus? Sister Byron, palihog. Sa dihang nalisdan ang iyang mga apostoles sa pagsabot sa iyang gitudlo, nigamit si Jesus og ilustrasyon og nagmapailubon siya sa pagtudlo sa iyang mga apostoles. So, ingon ana pod ang atong buhaton sa atong mga estudyante sa Biblia. Sakto, salamat kaayo. Sister Condeno. Unya atong paningkamutan sad nga ang ilustrasyon nga atong gamiton simple nya dali rang makarelate tong atong gitun-an sa Biblia. Oo. Sakto. Brother Marquez. Makita po nato ang gugma ni Jesus nga wa niya pasagdan ng mga apostoles bisan tog naglisod sila og naglibog. So sa susamang paagi kung doon natay Bible study nga medyo slow siya or di kaysa makasabot sa mga pulong sa Biblia. So mangita po tagpaagi para makakaton jud siya. Okay, tinuod na. Brothers Razon. Sa atong unsay gitudlo sa Biblia karon dunay dugang impormasyon didto kung naay para po nga kinahanglag dugang pagpatinaw. Ato na siyang gamiton pag-ayo para mas masabtan sa atong estudyante ang mga pulong o ang mga kamatuoran ilabi na kung kinikinahanglag dugang pagpatinaw. Okay, salamat sa maayong nga punto. Brother Avila. Kining paghatag usab og komendasyon o pasalig sa atong Bible study nga kung may labot sa iyang ginatubang nga mga problema o kung kaning wala niya nasabtan nga mga impormasyon gikan sa Biblia na mapasalig nga masabtan niya kini o gani mabatunan niya ang kalipay sa pagbaton sa mga tubag sa gikan sa Biblia. O gani tabangan nato siya nga makaton mabalaan ang tubag kay siya mismo ang makabato ni ini nga kalipay.
Okay, salamat. So dinhi sa Juan 16:33, unsa gani itong nindot kaayo nga pagdasig ug pagpalig-on nga gihatag ni Hesus sa iyang mga apostoles? Sister Condeno, palihog. Niingon si Jesus nga giingnan niya ang mga apostoles nga makaagom silag mga kasakitan, pero dili sila angay mawad-an og paglaom o anging maluya kay ingon si Jesus gidaog na nako ang kalibutan. Assurance ni sa ila nga kung magmatinumanon sila kang Jehova, madaog pud nila ang kalibutan. Sakto. Brother Hemilian. Wala gigamit din ang word nga pagadaogon o daogonon pa, pero gigamit ang word diri nga gidaog na nako, murag gipakita ani nga good as human na o nang nakatabang ni sa mga alagad niya nga mulahutay ug nadasig gyud sila. Okay. So nindot kaayo ni mga igsoon kining paglig-on ni Hesus dinhi kay masaligon sab si Hesus ug si Jehova nga kaya nato. Nga kaya pud natong daogon ang lisod kaayo nga kahimtang niining atong katapusang mga adlaw. Bueno, salamat kay mga igsoon sa inyong makapadasig nga komento. No? So sama sa mga apostoles, kita sab makaatubang og mga kalisdanan karon. Ug kun di kalikayan bisan kamatayon pagani tungod sa atong pagtuo. Bueno, unsa may atong gikinahanglan? Unsay atong gikinahanglan karon aron magmalig-on ta o madaog nato ang kalibutan ni Satanas. Bueno, gikinahanglan nato ang tabang sa balaang espiritu, tabang ni Hesus, ug labaw sa tanan, ang tabang ni Jehova. Bueno, salamat kayo, Brother Paborada, sa maayong pagdumala sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Salamat pod mga igsoon sa inyong pagpaambit sa inyong pagtuo, pinagig paghatag ug makapadasig ng mga komento sa pagtuon nato karon. Bueno, panahon na nga atong repasohon kadali ang atong nakatunan sa atong tigom nining karon. Siguro nalista ninyo tong pipila ka mga punto nga atong mabalon human sa atong tigom. Sa panalitan sa bahandi gikan sa pulong sa Dios, doon natay nakatunan sa paagis pagpagigistorya ni Jehova ngadto kang Moises. Nya nakakaton ta nga di tangay mag-focus sa kunon sa ikulang nato tungod kay makasalig ta nga ihatag ni Jehova ang gikinahanglan aron matuman nato ang atong mga assignment. Di ba pagkanindot nga punto na. Unya nga atong pagtuo sa Dios makawagtang na sa atong kahadlok sa tao. Mutabang gyud si Jehova. Sa pagpangitag espiritual nga bahandi, atong nakatunan ang nindot kayo nga eksplanasyon no kun nganong gitawag ni Sipora si Jehova nga pamanhunon sa dugo. Oo, nagpasabot da ito nga gipailan ni Sipora ang iyang pagpasakop sa mga kondisyon sa pakigsaad nga to kang Jehova nga sa mag-asawa. Nga diadihang nagtuman sa kinahanglanon sa Dios nga miresulta tog mga panalangin. Laom-laom ni nga mga butang atong nakalot nga atong mabalon karon paguman sa atong tigom. Sa Kristohanong pagkinabuhi na tinawan ta kung unsaon nato paggamit tong mga sampol nga mga presentasyon, pagpakigistorya dihang maghatag tag mga bahin o diha sa atong mga pagministeryo. Unya natudluan pud ta nga angay tang usalig kang Jehova, mangayo ta sa iyang balang espiritu aron makabaton tag kaisog kanang di ta mahadlok ug mahimo natong pinakaimportanteng buluhaton nga mao ang pagsangyaw. Ug sa di padugay nakatunan nato ang makapatandog nga dasig ni Hesus sa iyang mga apostoles bisag hapit na siya mamatay nga pwede po natong mapadapat ron nining lisod nga kahimtang gikinahanglan nato ang pagdinisigay sa matag usa atong sundugon si Hesus. Unsa po atong makatunan sa sunod nga semana? Bueno, medyo kulbahina mangisina mga igsoon sa pagpadayon nato sa pagtuon sa basahon sa Exodo tungod kay gipakita na ni Jehova dinhi kung unsang iyang gahom. Unya nasaksihan na sa mga katawhan. Ang pangutana, unsa kahay may tabo sa paraon? Unsa kahay sanong sa mga Eptuhanon? O sa pagi ka mapalig-on ang atong pagtuo tungod sa pagtuman ni Jehova sa iyang mga saad? O sa pagi niya himuon niya mga saad sumaabot? Bueno, siguradong malig-on ta sa panagatigom nato sa sunod semana. Sa kabutang atong buhaton, ay ginyog si Piata ang pagtambong sa sunod semana. Bueno, pasalamatan nato ang tanan nga nangandam pag-ayo sa ilang mga bahin. O apil po ang nagdumala sa technical nga aspekto sa atong
programa nga na posible ang kalampusan sa atong tigom karon. O siguradong makaingon ta nga daghan gyud tag angay ipasalamat kang Jehova nining adlaw. Munang hiusan natong ipatugbaw ni pinagi usa ka awit, kung makaarang mo mahimong manindog ta. Awito nato nga madasigon ang awit numero 73, dunay uluhan, hatagi kamig kaisog nga gibase sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 29. Usbon nako song number 73.